unsa gyud ang tinuod nga nahitabo sa atol sa usa ka team building o sa giingong team building gyud, pero aqua training man gyud to. Kini man gud sumala pa nining usa ka teammate ni Rene og ni Divine sa usa ka podcast interview. Sige, dawato na lang nato na kanang podcast interview. Sige, samtang nag-aqua training man gud daw ni sila makasama. Daw nag-coincide man pod, nagtugma man pod ang ilahang story sa kung unsa ang story sa mga authorities. Sa sugod daw kasama, tagatuhod pa lang daw ang tubig dagat ha. Tagatuhod pa lang daw. Nya sa unang hapak sa balod, mo ni ang base sa interview kasama ha, unang hapak daw sa balod, nagkinataw-anay pa daw ning mga players, mga basketball players sa Ateneo Blue Eagles. Apan sa ikaduha daw kasama, ikaduhang hapak sa balod, murag dito na ni seryoso ang atmosphere. Murag kinahanglan na nato ni seryosohon, di na ta dapat mga tawa. Kay kalit na lang daw milawom ang maong area nila. Dito na sila nabungkag pod. Kay naglinya man daw ni sila, nagtapok. So dito na pod sila nabungkag. Dito na pod daw nilawom ang tubig og dito na pod niabot og tagadughan nila kalit. Gikan sa tagatuhod sa ikaduhang hapak sa balod, ni kalit ra pug ika sa tagadughan na dayon daw. Unya duna nay ni syagit og tabang. Do wala nila gi-specify kasama kinsa tong teammate nila na nanawag og tabang daw. Imagine, mga tag-as ning mga tawhanan ni kasama. We're talking about basketball players. 6 feet plus ning mga height ani. Nya pila anya paangikan tuhod ni kalit ra daw tagadughan ng tubig sa usa lang kahapakan sa balod. So possibly either katong nga balod nagdalagdaghang tubig or ang ilang tamakan nga yuta o nga balas ni kalit ra kahugno unsa explanation ngano ni kalit ra og kalalom or kalawom ang maong tubig. Nagikag tagatuhod ni kalitrag kada taga ano na dayon taga dughan ay noon. Ya kung atoan ang itandi sa to ang height no kay wala lapas na sa to di na to na matungkad. Pero dito na gyud daw mga kasama sa ikatulong nga hapak sa balod, katulong na gyud daw nga hapak. Dito na daw. Di na nila matungkad ang maong area. Wa pud kabalo makasama kung bira na day sila no. Mao po yung explanation karon kay mao man to ang explanation sa rip tide or rip current nga mobira sa imo palayo sa offshore o sa dito sa mabaw nga area, dawlhon kasi lalom nga area nya. Mao to mga kasama, dugang pa sa usa ka teammate nining Rene og Divine nga tuanganlan nga si Kieffer alas. Ana sa dito mga kasama, usa daw siya sa hapit na lumos. Thankful daw siya nga nakasurvive siya. Okay? Dawaton nato na nga sentiment. Usa daw siya mga kasama sa hapit nga nalumos sa maong team building activity or aqua training. Ug miangkon sab siya mga kasama nga dili siya kabalo mulangoy. Ha? Una-una siya nga dili kabalo mulangoy salbar. Unya si Rene Baterbonia kadto giangkon mismos ginikanan nga kabalo mulangoy. Kini na noon na salbar di kabalo mulangoy. Murag wait lang, murag libog lagi na ang storya inyong ginastorya karon. Kay sumala pa ni Kieffer alas kasama katong di kabalo mulangoy, nagpanik gyud daw siya. Ana siya nagpanik siya. Apan duna daw ni syagit sa iya nga coach nga pag or kisa to apil daw sa team coaching staff kumbaga. Apil sa ilahang mga supervisor atol sa maong team building activity or aqua training didto. Gi-advisean daw siya kasama nga pagpalutaw lang sir, pagpalutaw lang Kief. Kay aron kami mo bahala mo salbar sa imo. Kumbaga ana ba? Aron madala lang pug diri. Madala ka sa mabaw nga area. Ayaw ka panic kay mao nay makapalubog sa imuha. Kumbaga. So ana po dugang pa niya nga traumatized daw kay sila. In shock kumbaga. In shock sa maong tragedy nga nahitabo katong sagunson nga balod ang miigo mihapak sa ila. Pero kung atong balikan kasama, namo ko'y drone shot. I don't know if nakakita mo. So I'm siguro nakakita na mo kay ni viral man to. Tong gi-recover na ang lawas ni Rene og ni Divine. Kaya kung ato ang balikan mga kasama, maka-question yun ta. In shock ba yun ka? Kanang nagpahipi-hipi ra skilled ba, nagtindog, gilantaw ra ang iyahang mga teammates nga gi-recover.
Sumala dito sa drone shot sa MDRM o Aurora ha. Igo ramanggani ni Kieffer alas nagbaktas-baktas kilid, gitanaw gi dayungan iyang mga teammates. Igo ra nagtanaw ni Rene og Divine samtang gi recover. Nagpahipi ras dapli naggunit siyang mga eggs. Kana lang pud mga kasama ba. Murag lisod pud kaayo katuuhan. Murag wala nag-coincide kung unsa ang inyong nabati sa drone shot nga gipakita sa mga otoridad. RMN Kuskos Batikos.